Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot po nga ang Diyos kanunay mag-auban kaninyo. Sa dili pa ko magsugod, magpasalamat lang ako og nalipay kog dako nga nakabisita dito sa Giholngan og Vallehermoso BJMP. Nakita nako ang mga tao nga naminaw og naglantaw sa Bible study, naminaw sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. So dako na akong kalipay nga nakaadto didto, og kalipay usab ako nga nakabalik na diri, bisan sa init kayo sa Pilipinas. Nalipay gihapon kog dako nga nakita, nakabisita og na-share nako ang akong kinabuhi dito sa atong mga higala. O dinhi mibalik na usab ko sa among syudad sa Regina, og nagbalik ang normal nga mga buluhaton, bantay og apo, mag-pick up kung haen ang sports nila, magtudlog tennis, magtuon, magdula og tennis. So nagbalik na usab ako sa normal nga sitwasyon. Sa dili pa ko magsugod, atong ihatag ang atong tanan nga himuon nato karon alang sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghan salamat karon nga kami makatuon gihapon sa imong pulong, nga ang imong pulong maoy giya, maoy suga, maoy naghatag og direksyon sa among kinabuhi. Lord, hinaut po unta mag-aubang ka kanamo karon. Tudluoy kami Ginoo nga ang prioridad sa among kinabuhi mao ang espirituhanon nga mga butang nga mutulod kanamo didto sa imong gingharian. Kay sayon lang kay Ginoo nga matagbaw kami sa yuta-noon nga mga butang sa mga materialism, Lord. Dali lang kayo kaming maapektuhan. Usay malimtan namo ang espirituhanon, ang imong gingharian. Ginoo, daghang salamat usab nga imo kaming gipahinumduman nga ang tinuod nga pag-worship, ang tinuod nga pagsimba, dili tungod sa ngalan sa simbahan, dili tungod kay kita siging kasimba, kundili magsimba kita sa espirituhanon gayod, tungod sa espiritu nga naa sa mong kasing-kasing. O nga kami nagsimba tungod kay kami nahibulo kanimo nga ikaw ang manluluwas. Ginoo, banay kami og ikaw lang ang tinuod namong teacher karon, sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa dili pa kita magsugod sa tanan, magpasalamat lang ako sa mga tao nga mitabang nga kita maka-Bible study, nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Pasalamat ako sa mga tao dito sa BJMP Giholngan o BJMP Vallehermoso. Dako ang ilang tabang. So sa review, kita nagsugod kita sa sinulat ni Juan Kapitulo 4. Dito mag-review kita nga si Jesus nakipag-istorya sa usa ka babay sa Samaria. Ang historical background ni ini mao nga ang mga Hudiyo dili gyud moagi dito sa Samaria, kay gamay ang ilang paglantaw sa mga taga-Samarianhon. Ubos kayong paglantaw nila nga sila dili pure nga Hudiyo, nga sila makasasala nga mga Hudiyo, kay sila nakipag-asawa man og lain nga mga tao. So dili gyud maayo ang ilang relasyon. Apan si Jesus miadto gyud. Dili barrier
dili fensa ang usa ka relihiyon niya, kundili mao iyang gihimo nga iyang i-evangelize, iyang tudluan, iyang mahinagbuan ang usa ka babae nga gakinahanglan og tubig nga makapatagbaw sa kinabuhi. Dili tubig nga mahuman dayon. Paghuman mo inom gihapon. Si Jesus iyang gihatagan ang kining Samaritanhon og tubig nga makahatag sa kinabuhing walay katapusan. So si Jesus miadto dito sa Samaria, gigotom siya o dinhay babae nga gakabo. So dinhi gasugod ang atong istorya. Sa ilang conversation, nagisultian ni Jesus kung kinsa gyud ang babae. Nakita sa atong Ginoong Hesukristo unsay sulod sa iyang kasing-kasing. Iyang gisultian ang babae nga siya nangitag katagbawan sa kinabuhi sa relasyon sa mga lalaki. Apan sa lima niya ka relasyon, wala niya makita ang tinuod nga iyang gipangita. O kita usab gitudluan sa atong Ginoong Hesukristo nga kita karong panahona nangita usab kita og mga katagbawan nga makapalipay kanato, nga matagbaw kita dinhi sa kalibutan. Apan kita pareha sa babae nga nangita sa kalibutan lamang. Something that is temporary in nature. Mga kalipay lang nga temporaryo. Nga dili mulungtad og dugay, dili mulungtad og sa kinabuhi nga walay katapusan. Kita dinhi sa North America, atong gihatag ang atong panahon, atong gihatag ang atong talento, atong gihatag ang atong kwarta, kadaghanan sa mga butang nga temporaryo lang. Dili kayo ta nag-concentrate sa mga espirituhanon nga mga butang nga didto nato ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may giingon sa Matthew chapter 6 verse 33. Mingon atong Ginoong Hesukristo, una ninyo ang pagpangita sa gingharian sa Dios ug ang tanan ikadugang lang niya. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Idugang lang sa Ginoo. Apan ang atong giuna, nangita kita sa mga butang nga yutan-on lamang. Gipaulahay nato ang mga butang nga espirituhanon. So, kining bayhana, gihatagan sa Ginoo o kinabuhing walay katapusan. Gihatagan siya sa tubig nga makapatagbaw kaniya. Kay nahitabo nga sa iyang nahibaw-an na, mipauli siya dito sa ilang lungsod o iyang gisultihan ang mga tao. Wala siya maulaw sa iyang gihimo, kay ang paglantaw sa tagalungsod niya ubos kaayo kay tungod sa iyang gihimo. Apan wala siya maulaw sa dihang nakainom na siya sa tubig nga gihatag ni Jesus. Wala niya napugni ang iyang kaugalingon. Iya yung gisulti sa iyang mga tagalungsod ang kinabuhing walay katapusan nga ihatag lang sa atong Ginoong Hesukristo. Og dito po sa ilang conversation, nahibaw-an nato, gihatagan kitag lesson nga ang tinuod di ay nga pagampo, ang tinuod di ay nga pagsimba, dili tungod sa ngalan sa simbahan, dili tungod sa usa ka lugar nga didto ang Ginoo.
Dili day tungod kay daghan ang atong giampo nga kita reliyoso nga kita maayo. Apan miingon si Jesus nga ang tinuod nga pagsimba mao ang pagsimba sa espirituhanon o sa kamatuoran. Worship in spirit and in truth. Espiritu sa pagsimba nato nga ang atong pagsimba dili lang pakitang tao, kundili kana yung gikan sa kasing-kasing. Nga dili tungod kay ikaw gustong mosimba kay maoy imong naandan, kundili tungod kay kini tungod kay adunay espiritu sa imong kasing-kasing nga ikaw gigutom sa pagsimba sa tong Ginoo. Og so ang pagsimba dili nga makaadto tag simbahan, kundili kada adlaw sa pagmata nato makaingon kita nga Ginoo, akong ihalad ang akong kaugalingon nimo karon. Bisag dili ka moadto sa simbahan ni anang adlaw, apan kung imong gihalad ang imong kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo, mao nay pagsimba. Og miingon siya in truth, sa kamatuoran gyud. Ang mga Hudiyo sa ilang panahon relihiyoso kaayo. Silang tanan kada adlaw daghan silang himuon dito sa templo aron nga makaduol sila sa Ginoo. Apan kadaghanan di ay pakitang tao lang. So external, sa guwa lang di ay, apan susulod kasing-kasing wala. Kining bayhana usab, ang ilang wala siya pagtuo kung kinsa gyud ang tinuod nga Ginoo. Ang ilang gituuhan mao lang ang unang 5 ka libro ni Moises, Matthew, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Maore wala sila kabalo o kinsa gyud ilang gisimbahan. Mao nang giinang kita sa atong Ginoong Jesucristo nga kinahanglan mahibaw-an ninyo kung kinsa ang inyong gisimba. Kinahanglan mahibaw nato kung kinsa si Jesucristo. Mao nang kita gatuon sa pulong sa Ginoo aron kita mahibaw-an nato. So og ang mga disipulo usab sa atong pagtuon sa kapitulo 14 gitudluan ni Jesus, o kita usab gitudluan sa evangelism. Gitudluan kita nga ang pagkabig sa mga tao dito ni Jesus dili sa atong relihiyon nga mura kita og gatanom naay maghatag og tubig. Adunay magtanom, adunay maghatag og tubig, adunay mag-ami at atiman, ug adunay mag-harvest. So kita usab sa dihang kita nahibalo nga kita adunay relasyon sa atong Ginoong Jesucristo, dili nato ni atagoan nga ikaw lang, kundili gusto usab sa atong Ginoong Jesucristo nga ang ubang tao maluwas. So ang kaluwasan dili lang tungod nimo, kundili aduna usay mga tao nga gasulti nga gatanom sa pulong sa Ginoo. Nausab nga nagatiman o sa katapusan adunay mo harvest nga makahatag nga makadesisyon ang usa ka tawo nga siya mosunod sa atong Ginoong Jesucristo. Sumura ni sila og nagtanom. Og dito usab ang mga disipulo sa ilang gihimo kadtong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, sa atong Ginoong Jesucristo. Mituo sila, misalig nga si Jesucristo mao ang manluluwas. Ang mga relihiyoso nga mga Hudiyo ulahi silang mituo. Kining mga Samarianhon, mga tao nga tinamay sa katilingban, sila ang unang nahibalo nga si Jesucristo ang Misaya, ang manluluwas sa kalibutan. Ang mga Hudiyo nga gatuon kaayo sa Biblia, wala sila makaibalo.
Kining mga Samaritanhon, sa dihang nadungog nila si Jesus, nituo sila nga si Jesus di ay ang manluluwas. Kiniusab sila gahulat og manluluwas tungod sa sala nga kinahanglan og manluluwas. Og ang gihimo sa mga Hudiyo sa mga ginikanan, miadto sila sa lungsod og mituo sila, ang ilang pamilya ilang gisultian. Og giimbita nila si Jesus og 2 ka adlaw aron nga magtudlo dito. So muadto na kita sa versikulo 42 sa kapitulo 4. Guys, naa na ba mo dinha sa kapitulo 4 sa sinulat ni Juan? Kung abrihan ninyong Bible, ang una Matthew, katong Bible nga akong gihatag dinha sa BJMP Vallehermoso. Palihog og kuha, pero pag humano sa ato ning iuli dinha kung kinsay responsible. So ang una sa New Testament mao ang sulat ni Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. So naaduna na kita karon sa kapitulo 4 sa atong pag-review. So moadto kita sa 42 versikulo 42. Guys, sa akong giingunan ninyo nga sa original good nga writings pagsulat sa atong Biblia, wala ni kapitulo, wala ni versikulo. Siguro probably mga 700 years ago nga kini adunay usa ka tawo nga miingon nga mas sayon siguro pagbasa o nga atong mahinumduman kung butangan natog numero. So mao ni parang original gyud wala. So moadto kita sa 42 sa versikulo 42 sa kapitulo 4 sa sinulat ni Juan. Unya miingon sila sa babay ang mga Samaritanhon kadtong miduol sa atong Ginoong Kristo. Kami nagtuo dili na tungod sa imong mga pulong, giingnan ning babae, kay kami nagayod mao ang nakadungog kaniya. Og among naila nga siya sa pagkatinuod mao ang manluluwas sa kalibutan. Mao na versikulo. So sa ilang nadungog ang atong Ginoong Kristo, sila mituo og misalig nga si Jesus ang manluluwas. Misalig ba mo nga si Jesus ang manluluwas sa inyong kinabuhi, sa atong kinabuhi? So atong tanahon mo continue kita sa versikulo 43. Ang pag-ayo ni Jesus sa anak sa opisyal. So dinhay nagkasakit, ang anak sa opisyal nagkasakit o nakadungog siya mahitungod sa atong Ginoong Kristo. So atong tanahon ni. Tapos sa maong 2 ka adlaw, so 2 siya ka adlaw didto sa Samaria, siya migikan padulong sa Galilea. Kay si Jesus gayod nagpamatuod man nga ang propeta walay dungog diha sa iyang kaugalingong lungsod. Sa kaugalingong lungsod ni Jesus, kay mingon si ang observation ni Jesus nga wala gid sila dungog si Jesus, murag wala sila mo believe sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay sa ilang paglantaw sa tagalungsod ni Jesus nga siya anak lang og karpentero. Ubos nga trabaho. Dili siya edukado sa dako kaayong universidad dito sa Israel. Kundili ang iyang pamilya pobre. Mao nga ubos ang paglantaw nila. Mao ni giingon ni Jesus. And then verse 45, busa sa pag-abot niya sa Galilea, sa laing lungsod, ang mga Galileanhon nahinangup sa pagdawat kaniya. Sanglit ilamang nakita ang tanang gibuhat niya dito sa Jerusalem sa panahon sa fiesta, kay sila nihaadto man usab sa fiesta. Unsa maning fiesta nga giingon ni Juan nga nakita sa mga taga Galilee. Kada tuig, kadaghanan sa mga tao dito moadto gud mag-celebrate sa fiesta sa Passover.
dako ni kaayong fiesta ang ilang hinumduman nga sa panahon ni Moses giluwas sila sa Ginoo. Ila gyuning gihinumduman pila ni kagatos katuig. So si Jesus miadto didto sa Jerusalem, dito sa templo. Ang templo sa Jerusalem, mituo sila nga mauni dinha ang Ginoo, dinha ang lang gayud sila mosimba. So daghang kay moadto dito. Ang pag-adto ni Jesus, iyang nakita dito sa templo nga gigamit sa mga tao ang simbahan nga sila makakwarta. Adunay corruption. Ang corruption dili lang sa Pilipinas kundi sa unang panahon usab. Ang relihiyon gigamit nila nga makakwarta sila. Wala malipay si Jesus. Kay dili gyud mo gamiton ang relihiyon nga makakwarta ka. Wala malipay si Jesus sa mga money changers, sa mga nagbaligya o mga salampati nga ihalad, iyang gipanumba ang mga lamisa, iyang giabog ang tanan. Dili niya gusto nga mahugawan ang balay sa Ginoo. Mao ni nakita sa mga tao. May tungod sa atong Ginoong Kristo. Verse 46, busa nahiadto siya pag-usab sa Cana sa Galilea. Diin gihimo gani niyang bino ang tubig. So, ang unang milagro nga gihimo ni Jesus didto sa Cana. Usa ka dako kayong kasal nga 5 ka adlaw or 7 ka adlaw ang celebration og didto nahutdan og bino. Og gipadaghan ni Jesus ang bino pinaagi sa tubig. Dito nahibawan ni Jesus, nahibawan sa mga disipulo kung kinsa ni si Jesus. Og karon og dito sa Capernaum may usa ka opisyal kinsang anak nga lalaki nagmasakiton. Okay, sayang paggadungog si Jesus niadto sa Galilee gikan sa Judea, siya miadto og nagpakiluoy kaniya nga unta iyang adtuon og ayuhon ang anak niya. Kay kini nagungaw na sa kamatayon. Kinsa may amahan nga dili nga iyag yung himuon ang iyang mahimo aron nga maluwas ang iyang anak. Tungod sa iyang gugma, gusto giniya, nahibaw-an niya, nakadungog siguro siya, may tungod sa atong Ginoong Kristo. Sumilakaw siya, kini mga 32 ka kilometro, iyang gilakaw, aron nga makita niya atong Ginoong Kristo. Og si Jesus mingon kaniya. Actually, dili lang kaniya ni. Giingnan ang kadaghanan nga didtong dapitan na minaw ni Jesus. Miingon si Jesus, gawas kon makakita kag mga ilhanan o mga katingalahan, dili ka motuo. Kay kadaghanan gud sa nakita ni Jesus nga ang mga tao mituo niya tungod sa mga katingalahan nga mga butang. Apan si Jesus miingon nga dili lang tungod sa mga katingalahan nga mga butang. Kay nahibalo kita nga bisag si Satanas magbuhat pod mga katingalahan mga butang. Dinhi sa kalibutan atong mahibaw-an na adunay mga tao nga maghimo murag katingalahan apan gikan ni Satanas. Og si Jesus mingon nga in town, mingon si Jesus nga dili lang sa mga katingalahan mga butang, kundi kita mutuo sa iyang pulong. Nga musalig kita sa pulong sa atong Ginoo. Nga makita lang sa Biblia. Ang opisyal miingon kaniya, verse 49, Senyor,
umadto ka in taon sa dili pa mamatay ang akong anak. Og si Jesus sa versikulo 50, og si Jesus miingon kaniya, lumakaw ka, ang imong anak mabuhi. Kung ikaw ang amahan, unsa may imong bation, unsay may imong himuon, nga gusto nimo nga si Jesus muuban dito sa ilang lungsod, mga sobra sa 32 ka kilometro, ug iyang ayuhon dito. Nakakita ba mo og doktor sa ato karon nga musulti lang siya nga naayo na, naayo na, mupauli ka, naayo na imong anak. Walay gihimo ang doktor. Mga doktor nato karon daghan silang ihatag sa akong kaugalingon, daghan ko mga maintenance usab. Walay miingon nga pauli na, maayo ka. Apan unsa may gimo ni Jesus dire sa versikulo 50. Mihangyo ang tao nga muuban ka unta kanako aron maayo ang akong anak. Si Jesus mingon, lumakaw ka, ang imong anak mabuhi. Ang tao mituo sa pulong nga gisulti ni Jesus ug milakaw siya. Og naglugsong pa siya sa dalan, ang iyang mga ulipon misugat kaniya og ilang gisuginlan siya nga ang iyang anak buhi. Og siya nangutana kanila kano sa siya nagsugod sa pagkaayo. Og sila miingon kaniya, kagahapon sa ikapito ang takna siya gihuwasan sa ilanat. Og ang amahan na hinumdon sa versikulo 53, nga kadto mao ang takna sa pag-ingon ni Jesus kaniya, ang imong anak mabuhi. So atong mahibaw-an dinhi nga kining opisyal mituog misalig ni Jesus, wala dayon siya mipauli. Mituo siya nga maayo sa pulong lang sa atong Ginoong Hesukristo, mamayong iyang anak. Og unsa may katingalaan dinhi sa atong mahibaw-an nga sa dihang sa eksakto gyud nga oras nga si Jesus miingon nga ang imong anak mabuhi, eksaktong oras nga naayo ang iyang anak. Unsa may paglantaw nato ni Jesus? Atong mahibaw-an nga si Jesus mao ang gabuhat sa kalibutan. Sa pagsapulong lang sa Ginoo, buhaton nato ang kalibutan, buhaton nato ang tao, buhaton nato ang langit, buhaton nato ang mga stars. Sa pulong lamang nabuhat ang tanan. Dinhi atong makita ang kinaiya sa Ginoo. Si Jesus Ginoo, sa pulong lamang niya, wala niya nakita ang bata. Wala niya hikapa ang bata. Sa 32 ka kilometro, misulti lang ang atong Ginoong Hesukristo nga mamaayo ang bata. Inyo ba ning nakita sa atong pagbasa karon? Kay bulungan ang power, ang gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ang paglantaw ninyo ni Jesus, tao lang, naghinaot ako nga dili tao ang imong paglantaw ni Jesus, kundili usa ka makagagahom nga siya nakapasaylo og sala, nga siya ang manluluwas sa atong mga sala. Ug siya makita nato nga ang iyang power, ang iyang gahom, mauusab ang gahom sa paghimo sa kalibutan. Tungod lang sa iyang pulong na ayo ang bata. Ang bata nga duol nang mamatay, iyang giayo. Og sa versikulo 53 atong humanon,
ang imong anak mabuhi ug siya mituo ug ang iyang tibuok nga pamilya. So sa dihang mituo siya, misalig sa ni Hesus, ang tibuok pamilya iyang gi-influensya, posible ang gi-influensya kay silang tanan mituo sa atong Ginoong Kristo. Miingon diri ang tibuok nga panimalay misalig ni Hesus. Atong hinumduman nga ang babae nga Samarianhon, sa dihang nakadawat siya, nakatanggap siya sa tubig, sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala siya nahimo. Iyang miadto siya sa iyang lungsod o iyang gisultian sila may tungod sa manluluwas. Kini usab nga opisyal sa dihang naayo ang iyang anak, wala siya gihimo kundi ang iyang familia, iyang gisultian may tungod sa atong Ginoong Kristo nga mao'y manluluwas. Unsa may gihimo nato? Kung ikaw makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan, kanang giingon nga born again, nga bag-o ang imong kinabuhi, nga ang Espiritu Santo naa sa sulod sa imong kinabuhi, unsa may imong gihimo? Kung tinuod ka nga si Jesus at naa sa imong kinabuhi, ikaw itulod sa Espiritu Santo nga imong isangyaw ang maayong balita. Ang maayong balita, unsa man, bisag ikaw nakasala, sa imo sigurong paglantaw nga wala na'y pag-asa, sa imong paglantaw nga walay makapasaylo kay dako imong sala, apan walay dako nga sala nga dili mapasaylo sa atong Ginoong Kristo. Ang babae sa atong paglantaw dako kaayong iyang sala, apan gipasaylo siya, nakadawat siya sa kinabuhi nga walay katapusan ug naka-epekto sa iyang kinabuhi. Iyang gisultian ang iyang familia, ang iyang mga amigo-amiga dito sa lungsod, nga si Jesus lang ang makaluwas sa atong mga sala. Kini usab nga opisyal ang iyang familia, iyang gisultian may tungod sa atong Ginoong Kristo. Unsa may imong himuon karon? Imo bang taguan lang ang imong kaluwasan o imong isulti sa imong mga silingan, sa imong mga igsuon nga ang makapatagbaw lang nato dinhi sa kalibutan, dili ang mga material things, dili tungod kay gwapo ang atong sakyanan, dili tungod kay gwapo ang atong balay, dili tungod kay daghan kitang gipa-eskwela, natapos sila, kundi nga si Jesucristo aduna anaa sa atong kinabuhi. Nga kita mag-alagad, ang atong priority sa kinabuhi karon, ang pag-alagad sa atong Ginoong Kristo. Mao nay tinuod nga worship na kita mag-alagad sa atong Ginoong Kristo. Verse 54, kini mao ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang paghiabot sa Galilea gikan sa Judea. Unsa may atong buhaton karon? Si Jesus nagpakamatay sa atong mga sala. Imo bang dawaton ang gasa nga gihatag sa atong Ginoong Kristo? Kay kung ikaw mutuo mo salig, dili sa atong relihiyon, kay pila ka libo ang relihiyon karon sa kalibutan. Miingon si Jesus, I am the way, the truth, the life. No one comes to heaven except through Him. Siya ang dalan lamang, walay lain. Siya ang kinabuhing walay katapusan. Siya ang at kamatuuran, walay lain. Dili ang atong relihiyon, kundi ang atong Ginoong Kristo lang. Walay dalan nga lain. Kadaghanan nato miingon kita nga ang akong relihiyon mao'y dalan.
apan si Jesus miingon nga ako lamang ang dalan. Walay relihiyon nga makaligtas nato kundili ang atong relasyon sa atong Ginoong Jesucristo. Mag-ampo kita. Amahan nga langit noon, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo karon. Daghang salamat nga ikaw ang tinubdan ang tuburan sa kinabuhing walay katapusan. Ginoo, tudloa kami nga ang among sala walay laing makapasaylo kundi ikaw lamang. Bisag unsa kadako sa among sala, imo ning mapasaylo. Ginoo, daghang salamat usab sa mga among familia nga kami musulti kanila may tungod sa kaluwasan. Ginoo, nagaampo usab ako sa mga tawo karon nga naminaw. Hinaut po anta sila nga sa ilang mga gibati karon nga moduol sila kanimo sa mga problema sa ilang kinabuhi nga sila moduol kanimo. Sa kalisod sa kinabuhi nga sila moduol kanimo. Ginoo, ubani sila sa ilang desisyon karon. Hinaut po anta nga ila kang imbitahon nga musulod sa ilang kasing-kasing. Ginoo, daghang salamat sa lesson karon sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.